Sugbo Karon, mga tinunan sa Malolos Elementary School sa Marilin, Cebu, may bagong eskwelahan. Usa ka milyon ka overdrafts himuon aron balikayan ang sakit nga dengue. PDRRMO mugawa og kompletong listahan sa mga persons with disabilities sa tibuok probinsya sa Sugbo. Mga ospital nga gipanagan sa kagamahanan sa lalawigan sa Sugbo, butangan og mga espesyalistang doktor. Mga lider sa mga batanong Sugbo nagtagbo sa labing unang Provincial Youth Congress. Mga empleyado sa Kapitolyo gipaubos sa random drug test. Nagkanihit nga species sa mga iho sa lalawigan, putahian. 8,000 ka senior citizen sa Pitanilya na kanawat og pahalipay gikan sa Kapitolyo. Kini ug daghan pa di lamang sa Sugbo Karon. Gikan sa lawak balitaanan sa Sugbo Provincial Information Office. Kini ang kalabuan sa matag Sugboan. Sugbo Karon. Maayong weekend Sugboanon. Aniya na usab ang sinimanang balita gikan sa atong lalawigan sa Sugbo. Hatod kaninyo sa inyong Cebu Provincial Information Office. Ako si James Canoy. Ug ako usab si Corina Lucero. Kini ang Sugbo Karon. Kagamhanan sa probinsya sa Sugbo, uban sa Ramon Aboitiz Foundation, miinaugurar sa kapin sa 20 kabagong classroom sa Malolos Elementary School sa lungsod sa Barili. Ang unang eskwelahan sa barangay natukod niadto pang 1940. In the meantime, let us relish the benefits of this new building that will give us. In the meantime, let us enjoy, let us take care of this. This is work of love, labor of love. 12 milyonyos ng mga bagong edipisyo sa Malolos Barili Elementary School gisubhan. Adunay 18 ka classrooms sa tulo ka mga bagong edipisyo ug laing tulo pa ka classrooms ang nadugang sa usa pa ka laing bagong edipisyo nga ginagurahan sa Barangay Malolos Elementary School. Ang pagtambayayong sa mga pribadong sectors, ang lalawigan sa Sugbo nakahatag gayud og mga bagong edipisyo alang sa mga classrooms. Gani ang Malolos Elementary School nakaangkon og mukabat 21 ka mga bagong classrooms nga ilang kapasilungan sa mga tinunan. Ang pagtambayayong sa Ramon Aboitiz Foundation o lalawigan sa Sugbo nakatabang sa pagkatukod sa daghan ng mga modernong edipisyo sa mga tunghaan sa lalawigan sa Sugbo. Mismo si Vice Gobernadora Agnes A. Magpali ang nangulo pang inaugurar sa modernong edipisyo sa tunghaan sa Malolos Elementary School nga gitambungan sa mga kadaguan sa DepEd, pinaangin ni Dr. Ria Angtod, School Superintendent sa School Division o mga opisyalis sa lungsod sa Barili. Nagkasabot ang lalawigan sa Sugbo ug ang RAFI na atong tabangan ang mga eskwelahan sa lalawigan sa Sugbo, mga daycare centers as well. On a 60-40 sharing, sa ato pa, inyong eskwelahan karon, nikabat kuno kini og napulo og 2 ka milyon. Am I right, Engineer Dale? 12 million pesos. Mukabat og dulang 5 milyones ang nagasto sa Kapitolyo isip counterpart sa maong proyekto sa barangay. Bipadayag sa kalipay sa barangay Kapitan Achilles Manigos Gatcho o ang school's principal nga si Perla Villarin ngadto ni Gobernador Hilario P. Davido III gumikan sa pagsuporta sa mga panginahanglan sa mga tunghaan sa lungsod sa Barili o sa tibuok lalawigan sa Sugbo. Magpasalamat sa probinsya gobernador na labi na Gobernador Junjun Davidi. Ang school principal sa Malolos Elementary School mipadayag sa iyang kasinatian sukad natukod ang tunghaan niadtong 1940 diin mi gamay ang nagtungha sa klase ilabi na atol sa tingulan gumikan sa mga tulo og lapok sulod sa gamayng classroom. Kung kaniadto ang mga tinunan naganto sa tulo nga classroom, karon ato makita ang dako nga kausaban gumikan kay kumpleto na sa kahimanan ug hamugaway na alang sa mga tinunan pag cut-on o pag-eskwela din sa Malolos Elementary School. Magkating classes, tungod ba ka sa kaimsang sa among building, nga usahay, kanang tulo, anak ba niya, kanang ang mga
kanang flooring crack na sa ay dako kay kong pasalamat. Dako jud kong pasalamat sa tabang labi na gyud sa ato ang office sa provincial government, particularly ni Honorable Davide, Honorable Governor Davide, sa tanang tabang nga ilang nabuhat. Mao ni ang tumong ang katayuan sa atong lalawigan sa Sugbo pagdugang pa og igo nga mga school buildings sarang kapasulungan sa atong mga tinunan ug alang sa kalambuan sa matag Sugboanon. Ako si Ralitog Panya, kauban ako si Mrs. Perla Villarin, ang school principal sa Malolos Elementary School ug kini ang Sugbo Karon. Kampanya batok sa sakit nga dengue gipalig-on pinaagi sa paggama og 1 ka milyon ka OV traps sa tibuok lalawigan sa Sugbo. Kapin sa 3 ka gatos ka partisipante gitudluan paghimo og OV traps. Nakiktambayayong ang Provincial Health Office PHO sa mga tulungan din sa lalawigan sa Sugbo aron mas mapalig-on pa ang kampanya batok sa dengue. Gitataw sa PHO nga dakong tahas sa mga tulungan aron matabangang makapot ang tinguha niini. Kadili mo minus 1 ka milyon ka OV traps luko probinsya dang gilusad ang Catch and Trap AIDS Now campaign dito sa lungsod sa Puro sa isla sa Camotes kanato Oktubre. Ang mga OV traps gipang monitor sa mga municipal health officers o sa mga barangay health workers tuong ngadto sa 5 ka adlaw human mabutang sa mga strategic areas ang OV traps. Kapin sa 2 kagatos ka mga partisipante sagad sa mga grade 4 o grade 6 students gipang tudluan unsaon sa paghimo sa OV traps. Dili mo minus sa 27 ka mga local usab bidunar silang dugo ngadto sa mga pasyente sa dengue. Ang naisgutang karavan gitumong sa pagpasakas sa awareness sa mga lokal batok sa dengue pinaagis pagsunod sa 4S, search and destroy, self-protection measures, seek early consultation, and say no to indiscriminate fogging. Nagplano sa bang PHO pagpahigaw og laing karavan sa lungsod sa Argao sa sunod nga buwan. Gikan sa second quarter karong tuiga, ang Argao adunay 206 ka mga reported cases sa dengue. Naimutang sa ikatong dapit sa talaan sa labing daghan og kaso sa dengue sa lalawigan sunod sa dakbayan sa Talisay o sa lungsod sa Konsolasyon. Kini si Fred Quinio sa Sugbo Karon. Provincial Disaster Risk Reduction Management Office mugama og kumpletong listahanan sa mga persons with disabilities sa tibuok lalawigan. Tuyo ini mao ang pagsiguro nga walay PWDs nga mabiyaan panahon sa katalagman. Ang gagamhanan sa probinsya sa Sugbo, pinagi sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office, kon PDRRMO, mutabang sa kalungsuran ug syudad, aron malista ang tanang persons with disabilities, PWDs sa ilang lugar, aron siguradong makadawat og tabang og ayuda panahon unya sa emerhensya. Matud ni Baltasar Tribunalo Jr., hipe sa PDRRMO, ilang paningkamutan nga makapagawas og kompletong listahan sa mga PWDs sa matag local government unit isip kabahin sa Disability Inclusive Disaster Risk Reduction Programs sa lalawigan. Tuyo sa PDRRMO nga makahipo sila sa labing menos 80% sa data pagtapos karong tuig. Si Tribunalo usa sa mga speakers sa second DIDRR Summit karong Oktubre 6. Diin iyang ipresentar ang disaster program sa ilang opisina alang sa persons with disabilities. Kapin sa usa ka gatos ang mitambong sa maong komperensya apil ang mga representante gikan sa disaster offices, sa academe, civil society, national line agencies o mga sakop sa organisasyon sa DIDRR network. Samtang si Provincial Administrator nga si Attorney Mark Tolentino sa iyang pagkipong sa ngalan ni Gobernador Hilario Davide, miingon nga ang disaster risk reduction nag-una sa programa sa Kapitolyo. Human ang probinsya maigo sa tulo ka sunod-sunod nga dagkong kalamidad niadtong miaging 2013. Niadtong higayuna ang gobernador pila pa lang kabuan sa una niyang termino.
one of the very first things that we did or ensured, no, was to see to it that our DRRM was made into a full-fledged department. Gitumbok usab ni tribunalo nga mahug sa walay kapuslanan ang mga bag-ong ekipos o disaster plan kung ang persons with disabilities dili mauna-unya sa pagkatiman panahon sa emerhensya. Nindot kayo mong early warning system, kay power kayo. May ganit dunay emergency, dunay disaster, sus power kayo. Pero ningon ang mga PWD, o niya ang mga bukol. Ang amo ang mga levels ka ng bingon ka, magbahaga ni Musaka, visible ka na, o niya ang di makakita. Hello? Kanang manuhit niya, kanang mabitaw ni ko niya nag-grua gana, tanawa gana siya, kay sa panahon na maglisod gani sila, kita ang mga able kuno, may unang mutabang nila. Sa samang higayon, gibatbat sa hepe sa PDRRMO ang ubang mga programa sa probinsya. Kini naglakip sa pagtabang sa organizational development sa DIDRR network, pagpahigayon og awareness advocacy, pinagi sa road shows o mga forums, o papasiugda sa lahat handa training of trainers uban sa Handicap International nga usa ka langyawong non-government organization. Mangutana mo, unya-unya pals, doon na na'y programa. Maong gibuntang na nato siya, kay doon na na'y programa. Doon na na'y tao, doon na na'y kwarta. Matod ni tribunalo ang iyang opisina bigahin og kapin sa 2 milyones ka pesos alang sa mga programa sa DIDRR sunod tuig. Dugang niini ang 1st District Provincial Board Member Yolanda Daan naglihok usab aron pagtukod og usa ka Provincial Disability Affairs Office. Samtang sa tinguha nga moabante ang mga programa sa DIDRR, si tribunalo miingon nga ang probinsya napili nga host sa National DIDRR Convention nga gitakda karong Oktubre 11 ngadto sa 13. Alang sa kalambuan sa matag Suguanon, ako si Rene Alquisola. Kini ang Sugbo Karon. Provincial Health Office PHO mipalig-on sa tinguha pagsiguro nga may igong doktor ang mga ospital nga gipadagan sa lalawigan sa higayon nga ma-upgrade na kini pagka level 2 facilities. Kini human ang sangguniang panlalawigan mi-aprobar sa resolusyon alang sa Doctors Residency Training. Ang balaudon nga gindusan ni Provincial Board Member Christopher Baricuatro sa 7th District mihata og katungod kang Gobernador Hilario Davido III pagperma og Memorandum of Agreement MOA uban sa Vicente Soto Memorial Medical Center VSMMC ug sa Department of Health alang sa upat ka tuig nga residency program sa mga doktor sa Kapitulyo. Ang lakang sa PHO kabahin sa solusyon sa pagsiguro nga mga doktor nga adunay lain-laing specialization magamit sa pagatiman sa panginahanglan sa mga pasyente sa mga ospital nga gipadagan sa lalawigan. Dungag dagdagan mga espesyalista sa ato mga ospital, labi ng atong provincial hospitals, Pagamban, Bud, Kadka. Ubos sa kasabutan, ang bagong gihari nga mga doktor sa probinsya ipada sa VSMMC aron ipaubos sa training. Bugti niini ang VSMMC mo deploy sa ilang resident doctor sa provincial hospital aron hulipan ang bakante nga mga pwesto. Matud ni Katan, ang mga doktor nga deploy sa VSMMC miagi og training sud sa 2 ka tuig silang 4 ka tuig nga residency program. Ang mga nata sa specialization ubos sa MUA naglikip sa surgery, obstetrics, pediatrics, internal medicine ug anesthesia. Sumani katan ang mga resident physicians sa BSMMC ug ang on-call doctors nga gihire sa probinsya alang lamang sa short-term solution sa pagkuwang sa mga medical specialist. Upat yung mga ospital dinhi sa lalawigan sa Sugbo. Wala na sila yung mahatag sa mga serbisyo yan lang sa tumakatawan. Dili na sila angay mo dagat yun sa syudad.
Ang probinsya dunay 5 ka level 1 hospitals ug 11 ka primary care district hospitals. Ang mga medical facilities nga ubos sa category level 1 nahimutang sa siyudad sa Karkar, Danao, Bugo o mga lungsod sa Balamban ug Argao. Si Meging Simana si Davide may pirma sa MOA alang sa susamang programa uban sa Region 1 Medical Center sa Pangasinan o sa sister province sa Cebu. Matudikatan ubos sa Region 1 Medical Center Agreement ang training ipahigayon una sin utra. Ang mga doktor sa Kapitulyo ipaubos sa katuig nga residency training. Dayon mo trabaho og laing usa ka tuig uban sa PHO sa dili pa mopadayon sa sunod nga hugna. Si Vice Gobernador Agnes Magpali nangutana kang katan unsaon aron mapugnan kini mao mga doktor nga mobiya kung gusto silang muhunong silang trabaho human silang residency. Matunikatan sa dili pa i-appeal sa residency program abagong hire nga mga doktor gikinahanglan mo pirma og kontrata nga kinahanglan silang motrabaho sa provincial hospital human makumplito ang ilang residency. Lambot sa pagpalambo sa ekipos ug pasilidad, sikatan mipahibaw sa provincial board nga ang PHO nakapalit na og mga makina ug ekipos ug daghan pang moabot. Bidugang usab siya nga ang expansion project sa Karkar City Provincial Hospital nga usa ka level 1 facility sugdan sa dili madugay. Ang proyekto magdugang sa bed capacity sa ospital gikan sa 50 ka katri ngadto sa 2 ka gatos. Nagkahin ang gobyerno tag 200 million per hospital para lang mabuhatan sila ng bagong building pwede mo accommodate up to 200 beds. Kini si Fred Kinyo sa Sugbo Karon. Mga leader sa mga batanon gikan sa nagkadaiyang bahin sa Sugbo, mipahigayon sa 11 Provincial Youth Congress. Tuyo ini nga ang mga batanon magamit sa pagbantay sa kalikupan ug pag-alkontra sa katalagman. Basig man tayo nganong unsay naa sa Youth Congress. Daghan ni giandam para ninyo, kunya daghan sa giandam magumol kita sa Cebu Youth Agenda nga atong ihatag i-submit sa atong mga opisyales sa lalawigan ni Governor Davide, ni Vice Gov Magpale ug sa mga membro sa Junta Provincial sa umaabot nato nga Youth Summit. Unang Cebu Provincial Youth Congress gilusad alang sa mga youth leaders isip pangandam sa umaabot nga Youth Summit karong Nobyembre o pagmugna o mga Local Youth Development Council. Nagtagbo sa tulog ka adlaw ang mga youth leaders nga may representar sa matag distrito sa lalubig sa Sugbo aron mabansay-bansay sa pagdumala sa ilang matag komunidad. Gipahigayon ang pinakauna nga Cebu Provincial Youth Congress diri sa Montebello Villa Hotel. Tumong tuyo ani aron ang mamahimong responsable ug magpakabana ang mga kabatanunan diha paglikay sa druga, pagbantay sa kinaiyahan ug maglahutay diha sa mga katalagman. Gipadagat ni Gobernador Hilario P. Davido III ang iyang aghat sa mga kalungsuran sa pagtukod sa mga Local Youth Development Council aron adunay kalabutan ang mga batanon pagpatuman sa mga issues sama sa paglikay sa druga, pagbantay sa kalikupan ug paglahutay sa katalagman. And please convince your LGUs, katulad is rin na paano yun, no? Na atong tukurong kini mga local youth development offices. This is for you. Everything that we're doing is for you, atong mga kabatanunan, because later on, generation tingali, the next generation, kamo naman niya ang dumala sa atong lalawigan, sa atong mga dakayan, sa atong mga kalugsuran. Samtang First Lady sa Lalubigan Sugbo, Jubil Angan Davide, mihagit sa mga batanon nga magpakabana aron mahimong responsable sa ilang kaugalingon o sa ilang komunidad. That's why you are gathered here. That's why your provincial government is encouraging all these activities for the youth, for you to be more responsible. So make the most of one of your precious lives and be of service to others by being counted as kabatanunang nagpakabana. Gikalipay kayo ni Vice Gobernador Agnes A. Magpali ang gipahigayon nga unang dakong panagtagbo sa mga youth leaders sa lalawigan sa Sugbo nga namugna pinagi sa Junta Provincial sa Sugbo. Samtang gipasalamatan ni Vice Gobernador Agnes Magpali ang tigdumala sa Cebu Provincial Youth Commission nga sa James Canoy gumikan sa kung kalampusan sa unang Provincial Youth Congress nga gilusad dito sa Montebello Villa Hotel sa miaging Sabado. Just reading the ordinance a few days ago,
to recall in 2015, pursuant to the ordinance, interim commissioners were appointed from the different sectors, namely the out-of-school youth. That's why I want to know if they are represented here. The out-of-school youth, are they represented here? James? Yes. For the first time ever, we have the Youth Congress. And so my congratulations to James and all the focal persons who made this possible, and to all of you. The first ever Youth Congress in the province of Cebu. Ang tulog-adlaw nga Cebu Provincial Youth Congress may pagsangkap sa mga youth leaders kung unsaon sila makalikay sa druga, pagbantay sa kalikupan o magkalahutay sa katalagman. Namulong sa mantig dumala sa Cebu Provincial Disaster Risk Reduction Management si Baltasar Tribunalo aron masabdan sa mga batanon ang climate change, disaster preparedness ug antig dumala sa Cebu Provincial Social Welfare nga si Marivic Garces aron masabdan nila ang panginahanglan sa social welfare. Ang Youth Summit karong Nobyembre pagkatambungan sa mga local government units o mga konsihalis aron maaplikar mga agenda. So kitang upat ka departamento sa Kapitolyo nga nigtambayayong ani nga Congress na ami tagsa or duha nga iduso nga Cebu Youth Agenda. Dayang lang nga atong hatagan og oportunidad nga mahimong aktibo, empowered ang mga kabataan-unan aron dunay aplikasyon ang paglikay sa droga, ang pagbantay sa mga kalikupan o paglahutay tungkol sa mga dunay mga kalamidad. Ug alang sa kalambuan sa matag Sugboanon, ako si Ralito Panya, kauban ako si James Canoy, ang Executive Director sa Cebu Provincial Youth. Kini ang Sugbo Karon. Kapin sa 5 kagatos ka empleyado sa Kapitolyo sa Sugbo, gipaubos sa random drug test. Usa ka casual nga empleyado nagpositibo ug ipaubos sa confirmatory test. Aron pagsiguro alang sa drug-free workplace, ang Cebu Provincial Government may pahigayon og kinalit og random drug test sa mga personnel sa Kapitolyo sa mayaging Lunes. Ang surprise drug test ipahibaw human sa flag raising ceremony diin pipila ka mga personnel gikan sa executive ug legislative departments ang giauhag nga moadto sa Capitol Social Hall. Ang Kapitolyo adunay 3,098 ka mga empleyado nga gilangkuban sa mga co-terminus, permanent, casual ug job order workers. Sa maong gidaghanon 517 ka personnel sa lain-laing buhatan ang random nga gipili nga mopaubos sa maong drug test. Ang Cebu Provincial Anti-Drug Abuse Office konsipadaw nga gipanguluhan ni Ivy Dorano Meca mo'y migiya sa mga kawani sa pag-fill up sa mga forma. Ang mga personnel gipangkuyugan ngadto sa comfort rooms alang sa ilang urine samples. Ang Capital Security Chief nga si Roberto Babile Gaspi mipahiluna sa iyang mga personnel aron pagbantay o pagmonitor sa palibot o sa mga musod o mugawas sa social hall. Base sa drug test results, usa ka lalaki nga casual employee nagpositibo. Hinuon ang resulta ipaubos alang sa usa ka confirmatory test. Sigon pa sa Human Resource Management Office, kung mugawas sa confirmatory test nga positibo lang gihapon, ang maong kawanay ipaubos sa rehabilitation sa usa ka accredited o certified rehabilitation center apan siya na ang mugasto. Si Sipadaw Executive Assistant Marlon Ligan nagkanayon nga niadtong September 23 ang ilang buhatan mipahigayon sab og drug test sa mga CPDRC personnel. Diin usa ka job order worker ang usab nagpositibo. Ang serbisyo sa mga personnel ubos sa job order status nga magpositibo sa drug tests ang diha-diha tangtangon sa trabaho. Ang random o surprise drug test kabahin sa saad ni Governor Hilario P. Davide pagsiguro sa law and order bisan pa diha sa government service nga naglakip usab kini sa iyang 6 key development agenda. Alang sa kalambuan sa matag Sugboanon, ako si Rene Alquisola. Kini ang Sugbo Karon. Provincial Environment and Natural Resources PENRO mipasalig pag-implementar sa hingpit sa balaod nga nagproteher sa mga treasure sharks sa kadagatan sa lalawigan sa Sugbo. Ang Pilipinas
Adunay kapin sa duha ka gatos ka species sa shark. Naghayo sa mga environmentalist government agencies apil ng Cebu Provincial Government kini aron hasingusgan pa ang lakang sa pagpanalipos sa treasure sharks o sa mobula ray sa tibok lalawigan sa Sugbo. Kini human ang treasure sharks na ilakip sa Appendix 2 sa Convention of International Trade in Endangered Species CONCITES nga nakakuhog na kung pag-uyon atol sa Conference of Parties mayaging tuig dito sa Johannesburg, South Africa. Ang CITES Appendix 1 maong talaan sa mga endangered species, samtang CITES Appendix 2 mao'y listahan sa mga hayop nga namiligro ng hingpit nga mawagtang kundi striktong ipatuman ang regulasyon sa pagdakop o pagpamaligya niini. Nalatid sa Section 102 sa Republic Act 10654 kung amended Philippines Fisheries Code ang desisyon sa CITES opisyal ng muipikto niadtong Oktubre 4, 2017 dinhi sa Pilipinas mag-usa ka tuig human gipahigayon ang botasyon. Ang treasure sharks kanunay makita sa Maymunat Shore sa Malapascua Island daan Bantayan ug nahimo na kining kabayan sa tourist attraction sa isla. Sa gipahigawan nga press conference nga giorganisar sa Penro Greenpeace, si Vince Sanchez, Ocean Campaigner for Greenpeace Philippines, nagkanon nga dunay sightings usab sa mga treasure sharks sa mga lungsod sa Moalboal ug Sambuan sa Southern Cebu. Kini naglakip usab sa Amlan, Negros Oriental. Ang Provincial Environmental and Natural Resources Office kun Penro mipasalig sa pagpatuman sa full implementation sa balaod ug nanawagan sa mga LGUs nga mausabang himuon. Nasaran nga Provincial Board miaprobar sa ordinansa nga nagdili kang bisan kinsa nga individual o ka grupo nga manguha sa mga shark species sud sa provincial waters gawas kuduna kini special permit nga gitumong lang alang sa scientific o educational purposes. Sigun pa ni Sanchez, wa pa napasan nga national law nga nalalipod sa mga treasure sharks o sa tanang shark species. Nanawagan usab kini sa national government nga himuong ehemplo ang ordinansa nga giaprubahan sa Cebu Provincial Government ug mohimong probisyon aron kapanalipdan ang mga iho. Aban pinagi sa ruling sa CITES, ang tinguha sa pagpanalipod sa treasure sharks subay sa paghingusog sa Republika 10654 Section 102B nagkanayon nga supag sa balaod ang pagkuha, paghipos, baligya, pagbiyahe o pag-export sa mga species nga nalakip sa listahan sa CITES Appendix 2 and 3. Nagdaong sab kining penalty nga 2 kagatos ka libo ka pesos ngadto sa 2 ka milyon ka pesos o pagkapriso nga 5 ngadto sa 8 ka tuig. Sigun pa ni Steve Vincent Laruna sa Tanyon Strait Protected Seascapes kon TSPS, ang unod sa iho din sa Sugbo mapalit sa tag 18 pesos matag kilo, samtang pinaugang nga silik sagad mapalit sa tig 3,000 ka pesos hangtod sa 5,000 ka pesos matag kilo depende sa kalidad. Mitambong sa mga kalihukan silang Josefina Flores sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources kon BFAR, Steve Vincent Laruna sa DNR's Tanyon Strait Protected Seascapes kon TSPS o David Joyce o sa ka-dive resort owner sa Malapascua Island. Kini sa Fred Kinyo sa Sugbo Karon. Sa 9,000 ka senior citizens nakadawat og pahalipay halad gikan sa probinsya sa Sugbo. Gobernador Junjun Davide sa iyang mensahe mipahibalo sa reconstruction sa kapin sa 9 ka milyon ka pesos nga taytayan sa gindaruhan. Taliwa sa kapiligro, wa panumbalingan nila ni Governor Junjun Davide ug Vice Governor Agnes Magpali ang paglabang sa nagtuya-tuya na nga tulay sa barangay Gindaruhan sa lungsod sa Milanilla. Kini aron paghatod sa gasa alang sa mga senior citizens sa maong lungsod. Sa iyang pakigpulong, giasoy sa gobernador ang iyang mga apuhan sa dako kaayo nga natampo sa nakapot niya nga kalampusan. Si Vice Gobernador Agnes Magpali sa iyang bahin mipasabot ngadto sa mga senior citizens nga ang programa nga halad kun mahimo lang kinahanglan nga ihatod ngadto sa matag barangay o ipaagi sa cluster aron dili na sila mobiyahe o mugasto aron pagkuha sa ilang halad packs. Kapin sa 6,000 ka mga lolo ug lula gikan sa 14 ka mga barangay ang nakadawat sa halad packs, sama na lang sa magtiayong Teofilo og Narcisa Manlakat, parehong 73 anyos,
Mag-uuma sa nahisgutang barangay, ang dako kaayog pasalamat ngadto sa duha ka mga dagkong opisyal sa Kapitolyo nga personal gyud nga mihatod og mitunol kanila sa mga halad. Apil sa misalmot sa kalihukan si 1st District Provincial Board members Raul Bacaltos ug Yolanda Daan, Ming Lanilla Mayor Elanito Peña ug Vice Mayor Robert John Selma, kauban ang mga barangay officials nga nagdumala sa pagpang-apod-apod sa mga halad. Samtang gipahibaw sa gobernador ang reconstruction sa 6.1 million bridge sa Gindaruhan sa nahisgutang lungsod. Matud ni Davide nga importante kaayo nga mapadali ang proyekto alang sa kaluwasan sa mga residente dinhi, diin personal niya nga nasaksihan ang kapiligro na sa maong karaan nga tulay. Tuling ulo ng taytayan para din na kayo maglisod mo nga mo labang sa pikas ug hinaot nga mahuman gyud na ug mapahimuslan na gyud sa mga taga-dinhi. Si Jesse Baran, residente sa maong lugar, mibutyag sa kapiligro na sa maong tulay nga motuya na ilabikon agian sa mga tawo ug motorsiklo. Mao nga dako na lang kaayo ang iyang pasalamat sa gihimong aksyon sa gobernador. Salamat kini nga naputa ang budget ay. So salamat kayo ni Vice Gov. Magpali og gigo Junjun lagi din. Daghang salamat. Si Ming Lanilla Mayor Elanito Peña sa iyang bahin nagpasalamat og dako kang gobernador Davide tungod sa gipakita ni ini nga pagpakabana ngadto sa iyang mga konstituente. Ako sa tulong ng salamat sa pinsa sa Sugbo, ang tulungan sa itong gobernador, ay Junjun, Iwasko, sa pali, na nana, karunay, na puluyo, ang programahan. Kini si Abner Quinio alang sa Sugbo Karon. Ug dinhi natapos ang laing hugna sa mga balita gikan sa atong lalawigan sa Sugbo. Hangtod sa sunod simana. Ako ang inyong tigbalita, James Canoy. Ako usab si Corina Lucero. Kini ang Sugbo Karon. Daghang salamat. And have a nice weekend kanatong tanan.